Viral sa social media ang usa ka post gikan sa usa ka delivery rider nga nakadawat og sulat gikan sa iyang customer. Unsa kaha ang unod sa mong sulat? Atong sayron pinaagi sa report ni Chin sa Bute. Napulo ka oras kada adlaw ang ginagahin sa trabaho sa 25 anyos nga food delivery rider nga si Jetro Requina. Luyo sa kadelikado, labihan gihapon ang iyang pagpaningkamot alang sa iyang pamilya. Ang among isa ka tail na ba ma'am, kay nana sa ukay ma'am ba? Kumbaga, kay motor ba yan niya mo ang ginadala pirmi tapos ulan init, lisod sa. Ning bag-o lang, nag-viral ang post ni Jetro diin gipakita niya ang sulat gikan sa usa ka batang babae, 15 regular customer sa maong food delivery service. Hinimo kini sa 9 anyos nga si Bless Milan. Sumala sa sulat, nagpasalamat siya sa pag-deliver o gipahimangnuan niya ang rider nga mag-amping sa pag-drive. Gani, do na pa'y pakapin nga 20 pesos isip tip. I was thinking na maybe I can write a letter and give them a tip kasi baka yun na delivery rider wala ganing di na nakakain. Bali nahulog siya og inspiration sa mga ma'am ba, nga mga riders di lang kay sa kuha, pati sa uban nga mga riders ma'am kay makagana man gud ang iyang gibuhat sa mga ma'am kanang bisag kapoy kayo. Pagkugi sa trabaho ug pag-ampo sa Diyos kuno ang pundasyon ni Jetro sa matag adlaw. Busa, daw bonus na kaniya ang mapakitaan og kamaayo gikan sa ubang tao. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Chin sa Bute para sa One Mindanao.